What's up nyo diya mga kangol? Wadto ta karon sa balay ni Uncle Douglas mga kangol kay subay ta niya kay na injury atong uncle karon nya. Siyempre matik una na tong lista diya kangol ang Alfonso. Kunya ari na dayon ta sa isdaan mga kangol kay siyempre dalhan na to sa uncle og kanang lamian kayo nga kilawon og sukbaon nga isda mga kangol. So matik na diya si Idol Lungay nga may expert na to mangitag labas mga kangol kay labasiro ni sa sauna. Manya siya kay Idol Kawa po nga mapo na ito ang sa itong mga pinanser ya. Dayon pilang na itong lambay mga kangol kay siyempre tambal mo na sa atretison mga kangol. Matik mo na sipot sa itong tirada ron. Nyari na din sa lamasan mga kangol. Mili tag lamas daan kay para ilamas ito sa itong mga pinalit mga kangol niya si kay Dirokawa mao na atong chief cook matik siya in charge ng mga lamas diya pero walay usa ka lamas nga malimtan diya mga kangol. So take charge na kadiha kay Didol. Nya fast forward na diya largo na dito sa balay ni Uncle Rigor dayon do sinabangga mga kangol na niyang asawa diha. So great lang tadi sa gawas mga kangol niya. Dayon at largo na ta sa suod atong kumustahon atong idol. Susloy kayo tanawa. Kamot og til yang bali niya mga kangol. Mao na nag-wheelchair siya. Pero at least bintaha na karon kay maka-lihok-lihok ni siya sa balay mga kangol. So lipay siya kayo kay atong gisubay siya diri sa iyang balay mga kangol. Nagidalhan magina nato siya mga kilawon ug mga sugbaon lambay mga kangol. So matik ari na ta kusina kay magluto na ta. Kita mo po mangluto ato pinalit na ni mga kangol matik. So gamiton na niya atong tali na tawane. Let's go. Agay. Sauce. Pwede na ipit yun. Huwag karoon mga idol. Wala lagi kuan padroni mo. Idol padroni mo. Nya. Dito prayer na kayo ta. Multiply. Welcome sa mga nakabot ha. Yeah, ang dalis ha. Yours truly.